Confirm nga opisyal nga nag-date sila Blackpink Jisoo ug ang Descendants of the Sun Korean actor An Buyon. Ang YG Entertainment Agency ni Jisoo ug ang agency sa FN Entertainment ang mismo nga nikumpirmar nga anaa pa sa getting to know each other ang duha. Ugma na ang unang episode sa Magpakailanman nga pagabituonan ni Asias Multimedia Star Alden Richard. Si Alden Richard mobida sa 4 consecutive episodes sa Magpakailanman, din iyang dadon ang papel sa estorya sa usa ka marathon runner. Makauban niya si Sparkle Sanya Lopez, Gio Alvarezm Jeffrey Tam o Brent Valdez. A runner to remember, the Jirome de Castro Story, ugmang adlawa na August 5, 8:15 p.m. Nahimong simple apan sweet ang pag-celebrate sa anniversary nila Rian Ramos ug ang iyang non-showbiz boyfriend. Daghan ang mga gilig sa ilang video samtang nag-bake o nag-enjoy sa usag-usa. Samtang sa Royal Blood, adunay alyansa nga naumol tali nila Margaret ug Christoph. Alyansa baka kini aron mas matabunan kung kinsa gayud ang tinuod nga nagpaluyo sa krimen. Kana nga atong sundan matagabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.